guys, good morning. Aning tayo mga guys, sayo ko sa buntag dito ko sa Tagbilaran. Kaya nagpa-follow up ko sa ako ang is guys. May na naman natay maani-ani guys. Pero pag adto na ako sa Tagbilaran guys, pag abot na ho, tagaan ko appointments. Alas 2 to alas 3 ang akong oras guys, mo to nang nanaog ko guys, na ako sa ubos nga bahin sa is kay tiyo ba alas 2, alas 8 pa ko niabot. Ang gihamjo guys, di ba madakay senior citizens na? Or di ko no mapwede, kay doon na naman may appointment. Mauna nga nagpalabay lang ko sa panahon guys, diari sa may silong. Ang gitanaw guys, doon na itanaman sa kong kilid. Lamia kuha ani guys oh. Paliwat ba? Pero sipat-sipat pa na ko guys. Doon na may mga kamera. Mga nahadlok ko pag pamunit ani guys. Laban jud na ako ng mga buwak. Tuod man guys, niabot na ang oras nga paabot na ko guys. Wa ko damha, doon na de ko'y lapsis ani guys. Doon ay namisa ako ang papers. Hinoon na kompleto unta pero kami jud di klaro mo nang gipa usub guys, kana jud kunong klaro nga maayo mo kudak sa akong pictures. Mao na nga nahitungas ko sa bukid guys sa akong amiga. Dito ko sa bahay sa akong kumari kay ang iyang binaje makamao man siya ang nagamaan ni guys sa akong mga papel. O kalois Ginoo nasulbad ra kay ID raman, ID o bank account may problema. Mo tong gipicturean guys, og sila na pinagsend dito sa is. Nagpasalamat jud ko guys kay nasulbad gyud akong problema pinaagi sa online. Online naman data guys kung doon na tay problema sa is. Mo na nga di man ko kamao sila lay ang gipagama. Igsoon sa kong binaji guys, mo ay nagkuan gama. Mo nang diha man ko sa ilang tindahan, so ni sulod ko sa ilang panimalay guys. Nagkabuang itong kumari kay nabisi lagi siya kay nag-refer man day sila og balay sa ilang kwarto. Mo na ang mga butang ani guys na adyo sa gawas. Nakapuli kay si kumari in town og panghinlo. Pero nagpasalamat po sila guys kaya nasolba na po akong problema. Ara pong dakuan ng baya, oy ni suroy-suroy jud ko ani guys to susud. Taas pong panahon nga wa may makita si kumari mo to nga ni dadyon jud ko siyang mismong panimalay. Naikog ko guys. Pero kay buutan man yung akong kumari. Nakasud jud ko. Kapuli kay lagi intaw bihon sa ipada nang ni sud intaw siya sa kusina kay nangita intaw og sa madano sa ubos. Sus ikuga jud ako ni akong kumari guys. Bisa unsa lang may pada para sa baybay. Ano mang aparadura na? Kato na yung gabog mo na, na mo na, batuyala sa nag-jumato. Na may bago itong speaker, si Butang. Mga bata ay, ano to, kaya matanganan na to. Ano mo nagipang bukutan o kuan mads, o pads? Kanang na ay kuan. Instrument? Kanang na ay layban. Kinsa may mo, yusan si Juni?
Wa na mo lagi wala. Oh, si Iska na. Oh, magkakabuto-buto muna. Ah, katuray mo mga apor, ane? Ah, og muli si Dibi. Ang nga sa Iska, nga na. Juan kay anak. Pa-eskwelahon. Ito, pa-eskwela ba? High school. Mo lagi. Kay, murag. Mala. Mga palit kung mala ka. Ah, Hindi. Di mo sugot si Joan. bak. Kisa gusto tayo, init ko no. Gusto ta ba? Ang ganda sana mo. Kuan, dili lagi ka. Murag di lagi po kayo maling. O sana. Kung ara magaid at tug sige. Arang inita. Luoy. Luoy to malay. Kuha, bitaw. Kita Ha? malay. Luoy. Naglabi na mo? Diyan na. Bitaw. Diyan, salamat sa gabi. Ha? Basta katupali mo na gidadto ka ra. Na. Daghan malagay gipadare. Ah, namin dagang pong hatag mo rin. Napit mis tindahan, guys. Doon na may mga kabasa. Paborito man akong kalabasa, guys. Mo tong ni kuha ko, guys, og kalabasa. Pare sa ubi. Maglawoy ko, guys. Kagmay kayo nga kubasa, guys. Ang ngayon rapod utanon. Sakto na tagsang kilo, tagsang buok. Barato ra ang kilo ani, guys, tag 15. So nikuha ko og 2 ka kilo, guys. Si Bert mo ay nagtimbang. Wala ba na tanawag pughad ba ni? Ang una guys, pughad. Kay gagmay man nga kubasa. Anak ko, salamat lamang po ko ni His, guys, sa iyang pagtabang nako. Walang nako siya ko haig sa kamera, guys. Kay maikog ko. Salamat, His. Na mauli na mi ani, guys, kauban nila ni Juan o ni Alvin. Usog ra po kay mudagan na ilang motor, guys. Puang pumig-apas. Binhi, guys, akong tapuson kining akong maong video. Daghang kayong salamat sa inyong pag silip, guys. Shout out kanyong tanan, guys. Ako miyon, bye bye.